Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Gitigom ni Josue ang tanang banay sa Israel didto sa Sikem. Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga katagkuan, ang mga maghuhukom ug ang mga opisyal sa Israel ug nanuol sila sa atubangan sa Dios. Giingnan ni Josue ang tanang katawhan. Mao kini ang giingon sa Dios sa Israel. Kaniadto ang mga katigulangan ninyo nagpuyo sa tabok sa suba sa Euphrates ug nagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera, amahan ni Abraham ug ni Nahor. Kung dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo, ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia o ang mga Dios ba sa mga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tawo mitubag, dili gayud kami mobiya sa Ginoo nimo alagad sa laing mga Dios. Ang Ginoo nga atong Dios nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanako sa kaulipnan sa Ehipto ug nakita nato ang dakong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan bisan diin kita paingon, taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas giabog sa Ginoo ang katawhan, ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa mag-alagad usab kami sa Ginoo, kay siya amo mang Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Tungod kang Kristo pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan. Ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan mo tahod ug mosunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon niini, gitugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo, diha sa bug-os niyang kaanyag, putli ug walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas, hinunua, pakanon niya kini ug atimanon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan, kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan ug sa akong hunahuna nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini ug miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana, kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo sa Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tawo nga mukaya balik sa iyang gigikanan, mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tawo. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu ug kinabuhi, apan pipilakan ninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili motuo ug kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala nagayud mokuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, ug kamo mobiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan?
Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios.